Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tiguang. Layo-layo gyud ang ilang probinsya. Wala nakauras ang milabay. Sige pagyapon sa lagdagan. Kanang dili ta mailhan nga nagsunod ta nila ha. Sakto ni di sa siya, sir. Oh, magpiyong-piyong ko sa akong mga mata. Oh, sir. Katawag si Bilin, Greg. Oo, katog Jun. Hastang bata. Katog sab. Kining Jun, sa sunod lungsod ba, dahil ka na diha nga lami kay magluto Jun. Lapas kay mga isda. Pagpili ka lang ko Jun. Tinuwang isda nga lapas kayo. Utan nga binukid kayo nga nangalisbo ang sangig sa kahumot. Nasab sila manok Bisaya. Napay kanon nga humot kayo kay gihanigan manok ka ng dahon ganing tagas. Nalimot ba ko gusingan ano eh. Kasi ko kailangan na, Greg eh. Syudad biya ko ng tao. Nya nasa inununan Jun. Kanang bulinaw ba nga inununan nga giputos sa og kanang dahon bitaw nga lagi pang dahon makaon nimo. Nalimot sa kusingan ng dahon na oy. Samot. O kailangan na, Greg. Na. Nya na ta Jun. Mao na ni. Nausab mo ning kanana na. Ilugar lang palihog Jun. Okay. Padakan man pero bahay kubo gyapon tanawon. Sabaan ni mo, Greg, uy. Mga on sa tadi ni day. Hala? Ninduta ko di ay din yung dapita, Greg. Diyot kayang probinsya, no? Nanood sila ng kananan, sir. At tas unahan. Toy lang kananan. At tutakaon dito. Larga na. Ayaw palipat ha. Dili, sir. Milabay na sila nato, sir. Pataw-taw rin una. Basin makabantay na to. Milingi ba si Greg ani ato sa kanan? May gani kay tintid ang bildo ani ako sa kanan. Oh, may milabay nga lain sa kanan. Sige, tana. Ano niyo, Greg? Oh. Jud. Guyo! Bilin! Unsa kumusta ka mo? Ako na mga parinde Jud. Dia! Tio! Gaw! Salamat! Kinakahula-hula lagi ka mo pa ulit in this bukid. Dia! Mauday kinindapita. Ni adi ni pauli si Greg ug ang iyang pamilya. Manaog ka, sir. Pagkanaogon day ko nimo, magkakita si Greg nako. May bawon na siyang nakatultol ko din sa ilang probinsya. Ngano gipanindaman nimo ng tawana, sir? May atraso ka ng Greg nimo. Unsa atraso niya da nimo, sir? Sir Leon, Hinahinay na tagbiya. Wa ka ba makabati nako? sorry, sir. Way atraso si Greg nako. Buta na to hana. Ako siyang sarhento sa 1st Platoon Delta sa 558th Infantry Marine Battalion. Mas ako pa'y may dakong atraso atong tawana. Sige na, balik ta sa syudad. Sa ato. Kining napati nato karon din sa bukid. Wa gyud din nato mapati dito sa siyudad, no? Dinis bukid.
Bisag mag-unsa og init ang panahon. Bugnaw lang gihapon tungod sa mga labong kay mga kakahuyan. Muduyog sa mga tingog sa kalanggaman o mga kahayupan. Unya, muhuros ang labas kay hangin. Og ingon sabihin niya ang panahon sa kagabion. Kabugnaw sa hangin ug ang muduyog ang tingog sa mga mangliw. Ug ba day? Sugdan ko dayon ang pagpanghawan sa mga dapit nga angin tamnan. Uy, pahuay una, uy. Mo pagani atong pag-abot. Si Sir Leon, matod pa niya, nga tuwa sa syudad ang kinabuhi, ugwa din sa bukid. Ipailan ako niya, kanasayop siya. Niya din sa probinsya og bukid ang tinuod nga kinabuhi. Kung dahil, doon na pa ko'y wa ikasulti ni mo na. Ha? Nadong diha pa ko sa military, kauban ako si Sir Leon. Mao ba? Siya may among CO. Gusto ginako siyang pasalamatan sa personal, Greg. Tungod sa iyang kapuutan o kaligdong. Lisod na kaayo karong panahon na nga makakita kag tao nga matinabangon sama ni Sir Leon. Sud. Dahil kaguha. Sud. Makisabot di ay ng mga kandi nga sultihan, Greg. Kamusta ka ba? Sabot talaga. Ako na yung mutugway o muhipos nila. Dusa na lagi sila tanan, no? Oo. Ay, umaanak ko sa magduha ka baka. Waday, ano na day ugma ang magkuha sa upat ka baboy day. O sa mga manok. 20 ka manok ang bayaran ugma. Gusto na anang pagsigig tutok sa imong anak, uy. Nayon ay nanok na nagmaayo ay. Kadiyot lang gud kayo. Dali na. Lagi. Dali. Ano ka? Ay, way makatupong sa kong kalipay, Greg. Sukad lang namalik ta din sa bukid. Gakaluyan ta sa Kinuo. Mida ka na nga itong mga hayop o maayo nga abot sa atong uma. Nindo ta ka maon si Yena. Mingaw ka. Ako sad. Oo, unsa? Huwag ka na maulian. Kaya karoon, samot na yung katawa. Isamot na kanindot. Buutan ka kaayo, Greg. Malon ka kinako. Malon ug malon kaya. Bilang. Greg. Sir Leon, Tana, mangutan ako, Sir Leon. Asa man ta? sa bukid. Sa probinsya nila ni Greg. Imingaw ko ni Greg. Susihon lang na ako. Unsa na ilang kahimtang. Tana. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!